Wayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Wathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi. Nining akong suwat suliran. Ako si Simon, 16 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medical ko yung akong suliran. Kabahin ko ni sa paghubag sa akong lower jaw. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang nananghit ko sa kumama nga magbasket ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, magbasket sa kumaha. Ay, nala, sige. Mas maayo ng sington ka. Asa man ka magdug basket? Diara sa gym sa atong barangay, ma. Aw, abi na kog sa layo. Nala, sige dong. Amping ha. Dali! Ipasa din ako! Sama bay! Gisiko. Uy, maruo Naniko mo ng kontra, bay. Nga okay ra ka? Sakit kaya ako nga bil, bay. Hala, bay. Nagdugo yung mga bil. Kamarogon niya. Pasilan, kinsa man ha? Kaila ka to? Ayan lang, ma eh. Alam mo ginang basket ko. Dili mali kayo nga doon nag-injury. O lagi doon ay ma-injury. Kana kung doon ay player nga pataka nagpaniko. Kinsa lagi to siya, ha? Ay na lang, ligi. Gamay ra kinibutang nga, god. Usa pa, huwag sa kumakalad to. Dili mo kuno to lumad taga din, he. Di naman sa kuno to, paduwa o nagbalik din na sa gym kay hapit magid siya tabangig kulata. Aw, mayo hinuon to? Sigurado ka man ka nga okay ra ka. O, ma. Nihubag naman ang lips ni mo, babe. Uy. Lagi, babe. Paduwa na siguro na ayo. Oh. Kano man ang naong ni mo? Nagsabat ni mama, ha? Huwag man kumusulti niya nga. Nahingog apil lang akong ngipon. Dinis sa ubos. Pagsiko sa kontra na ako sa duwa sa basket. Unsa? Karon palagi ka musulti na ko, ana. Amin mo ko na ako wara. Pero karon napili mo hinon ako. Mga kinahalan gini nga ibton. Nga sa ato pa mapangag ka. Anak yun. Murag kinahalan naman ganin ng ibton kay... Ay, aksyon magsakit kayo. Hala, maay na lang gani kay sa ubos ang mapangag, dili sa ibabaw. Kay lain kay tan-awon kung sa ibabaw pa, uy. Mao lagi. Aw, kung mapangag na ka, makakita na gyud si mama ni mo, ana. For sure, mahibaw na gyud to. Murag anak yun. Unya, kanus ama na ni mo ipaipot. Tanahon lang. Ako lang siguro mo ibot ini eh. Ha? Pag-chore, uy. Kay baw di ka. Sakit na kita. Di na ni mo da. Ibton ko ni Bi. Humok na masag ini. Okay, madaan na tingali ni. Sabay gamitin ako sa pag-ibot ay niya. Husto. Hilo na lang. Simon, napangag ka dong? O, ma. Ano man na? Nahingo magalit, ma. Mao nga ako nalang gibot kay sakit naman. Oh, ikaw rin nag-ibot-ibot? O, ma. Sa may gigamit ni mo? Hilo ra, ma. Ah, kuyawa ni mo sa? Nyawa ka sakit eh. Para man, ma. Dali raman ang pag-ibot na ako. Nga naman yung akong apapangig. Mura pag may aksyon hubag. Mas maayo tingali nga magpa-check up ta sa sentro ugma, ha? Maayo kay naa ang doktor. Sige, ma. Uy, hubag man yun ni.
Resetahan ti kag antibiotics para sa hubag yun, ha? Sige, Dok. Salamat. Recorded by X Thunder Gaming. Human ko girisitahan og tambal, ako gyung gitungan og tumar ang tambal og akong gidumdum sa saktong oras. Pero wa man gyapon mo ba? Gani, mas midako pa hinuon ang hubag. Unya, nisway na sa miglain og girisitahan na sa mi og laing tambal. Pero maura man gihapon, way kaayuhan ang hubag sa akong apapangig. Nagkadugay, mas nagkadako pagyud unya nagkagahi. Gani, maglisod na sad kong pag-istorya o pagkaon. Hangtod nga may give up na ko sa pagsigig inom sa tambal. Kaya mura wag nabutang na lang sa akong hunahuna nga wa na ni kaayuhan. Kung doon naman gani o kinahanglan og dakong kwarta, ang problema, wa piingon anak kadako nga kwarta, kay pila may kabuok nga managsuon, unya, wa na'y kaabag ang akong mama. Tungod kay bata pa lang ko, namatay ang among amahan. O hinay-hinay, hasta ang akong kinabuhi, naapektahan na sad tungod sa mamhabag. O unya, Makigbuwag na ko ni mo, Simon. tungod ba, dinig akong itsura karon. Ang tinuod, pasensya na ka. Di masad ko gusto gud nga apil ko sungugon sa uban tungod kay uyab ta ka. May try ba ako nga labanan kas mga manaway nimo pero kung kadaadlaw na sa markapoy man. Lahi na kayo mong hitsura karon ko kaysa sa una. Mas bidako ng hubag sa imong apapangig. Ako pa ni mo no, ipatanaw na gina ni mong espesyalista. Kaysa kung tanaw, kinahanglan naman nag-opera sa kadako, uy. Maglisod na magani kag istorya, Api, Unsay mo undang ka nag-eskwela? dili na ko ma. Wa na ko'y naw nga ikatubang sa mga tao dito sa eskwelahan. Simon, Ituman man unta ko sa mga tambal nga gipainom na ko. Pero wa man gyud mawa. Dako na hinog maayo. Di na gani ko katarog istorya. Hasta nga akong pagkaon. Lisod na kayo. anak, Mundo na ko. Simon. Kapoy na. Kapoy na nga. Katawaan ka. Kanya urag. Hapitanan niya. Udool na ko. Malikay na yun. Anak, Adto na lang ni siya sa bukid. unsa ma? Adto na lang ni siya nako ba? May dito kay layo man siya sa mga tao. Di sab siya magutman dito kay daghan man miglagot mo sa papa ni mo dito. Sige lang. Ang kumiyog ko ni mo. Anak, Wala sa ayaw dito. Kay may puruhan pa ko nga ang kagawas-gawas kay layo ang mga silingan. Dili parehas din sa ato nga. Pero na lang kong naasod sa bahay. Kay tikang palang ganit na ko paggawa sa pultahan. Silingan na dayon ay musugat na ko. Simon, anak. Tungod kay wa mi ingon anak kadako nga kwarta, mas gipili nako nga magpuyo sa bukid kay dinhi mas mingaw og mas magpuyo kong malinawon. Magtulo na sad katuig nga nagdadako nining maong sakit ang paghubog sa akong apapangig. Og ang akong lingaw mao ang maminaw og radyo. Mao nga nakahuna-huna ko pagpadaan ninyo.
ang akong mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana. Nagsugod ning hubag sa akong lower jaw sa dihang giibot na akong hingo nga ngipon. Posible ka nga na-infected ni mao nga mihubag? Ikaduhang pangutana. Kung infection lang, nganong wawan mo effect ang antibiotics nga akong gipangtumar sa una? Posible ka nga doon na pailaing hinungdan gawas sa infection? Unsa ka? Ikatulong pangutana. Nagkadako siya o nagkaanaw og gahi. Mura na mahinoon siya dako nga bukol sa akong apapangig. Unya maglisod sa kong istorya og kaon. Gani, perti na nako nga dauta karon. Lahi na gyud sa una. Kung operahan ni, mga pilokhay kinahanglan. Ikaupot og katapusan. Doon na kay government agency nga makatabang sa akong kahimtang? Posible ka nga makaber ka ng expenses nako para sa pagpatambal ingon man sa pagpaopera? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang ako siliran, Simon. Maayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako muhatag sa mga tambag medikal kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas nga again nagkadaghan na sa ni karon na daghan na sang manawag nako kay gustong magparehab. Asos problema dili na outright rehab, problema sa drugas. Nagsabok ka unya mutawag ang Dr. Obra kay magparehab, di ka mo kalipay. Inilang tambalon sa ka. Kay nabe na mga activities dito sa sud sa drug rehab. Ang pagatumanon or pagasundon sa mga na-admit dito. Sa mga pagsunod dito og wa pa ka maayo nimong mental health. What I mean mental health is di pa kay ka tarong og istorya. Restless ka, di ka katog, kita kag sukmagay dito, dali ka kitang sukmagay dito sud. There are hundreds of patients inside, no? Insider ko diha kay ako'y usas mga doctors diha sa drug rehab. So, hunong na taon mo ba kay mahal kayong tambal, purbidang mahalang tambal. Ako ra ba, dili ra ba ko mo resitag tambal nga baratuhon? Basta drug user, mahalon din na akong resita. Maka-afford kag palitog siya bu kada adlaw nya di ka kapil ka-afford og palitog tambal. Binuang na. Mahalon gyud ka tambal, basta drug user mahalon gyud tambal may resita ni Dr. Obra. Dili na mga baratuhon. Okay? So, nasaba ba ko? Gamay. Ay murag nagkadaghan na po na siya. Malipay yung tamo dok, mga doktor, og daghan ng pasyente. Ay sos, daghan yung pasyente perme. Kapoy naman ganito ng trabaho. Okay. Ang ato makoto nga pagtulunan karong adlaw is that you have nothing to prove to anyone. Natay human rights, natay katungod sa pagbutar og naibutaranan. Dili kay prisuron ka kinsa may imong gibutar. Dili. Kato na nga pilde, mo concede good nga pilde. Di kay mangita pag rason nga mabali ang desisyon. Gitikasan, whatever niya. Apil naman na, parehara ko mag-basketball ta sa una. Masikhan ka, wa makiti sa referee, counted. Parehara nagdulag tennis nga, top spin ka lob, niya ingon ng referee nga in, niya na out di ay. Unya, ang desisyon sa referee is final. Maura ng istorya no? So, ang ato magtatampo karong adlaw, isa ba nga itong magtatampo? Si Simon or Simon. Simon, 19 years old, taga Cebu City. Punto medical ang problema ni Simon. May tungod kini sa iyang hubag sa iyang lower jaw. Human ba to gihingo ang iyang ngipon, giibot niya. Murag nagdintis-dintis dili ka Simon. Na may daghang dintis ni Cebu City. Nada si Dr. Bonifacio David, nada si Dr. Kin De La Torre, nada Dr. Iman Trusio. Dagan na si Dr. LB Lumapas, no? Daghang kay mga dintes
din sa Cebu. Ayo pag ibot-ibot og ikaw ra da imong ipa sama imong gipa bira sa inyong sira sa pultahan. Okay, so unang pangutana ni Simon, abli correct sabi regards na to, no? Regards dahil sa mga taga DOH TRC Argao nga mga guard, no? Si Rodel Amori Marzon, Ginny Sisiban, Bonito Hiramis, Geraldine Lopez ug si Richie Brain Wagas atong mga security officers diya sa TRC Argao ug mga taga kinsa man ni mga Mindig family diya sa Pagadian, no? Musta naman dahil mga parente ni Dudong Mindig. Asa na ba itong akong listahan? Basta kay mga taga Pagadian, no? O mga taga Sambuanga. Regards naman mo mga Yusoy Bonita. Si Woody Grapa. Ako nang nakaila si Woody through text. Mga nataga Sibulan Negros Oriental. Kumusta itong mga tilapia dia Woody Grapa? Tagay niya kong fingerlings ha kay mamuhi kong tilapia. May na lang natin masundan niya magkalisod na ning atong panahon. Okay, mga Andalis family. Joel Andalis ug yung mga parente dia sa La Libertad Negros Oriental mayong pagpaminaw. Panpilo Mandaw og si Joy Miller mayong pagpaminaw. Kaya kining uban sunod na lang pod, no? Gao Nestor Obrada sa Maasin City og si Gao Kaluy Asiro diya sa Tomas Opos. Maadjong adlaw ni jong tanan diya sa Southern Leyte, na? Unang pangutana ni Simon, nagsugod ning hubag sa akong lower jaw sa dihang ibot nako ang akong hingo nga ngipon. Subli ka nga infected ni maong nihubag, of course. Ano man taon nga unsa may gigamit nimo Simon, nabakay kuan diha kanang nail cutter or nakay plies diya gihugot sa motorsiklo sa imong papa nya kuan na siya dili na siya sterile ha ana mga kagaw na may mga grasa dang namilit ato no kamudool ni Dr. Bonifacio David ha. O naa pa na yung mga dentist diya sa Vicente Soto ha wa kay kwartay na lang dok refer mi doktor ni obra ayaw mig pabayra kay may budget government hospital man na namang gani budget or bayad gamay ra, ba barato ra. Adto dito na mga problema sa ngipon ay pag buot-buot nag-ibot, no? Kay ma-infected na muhubag gina, ha? Muhubag na gamay sensitive kini nga atong head area, atong baba, oh, gamay dihang diferensya hubag dire hubag na duor bayas tong utok. Danger zone na siya, no? Makainomdom minukos na nasumbagan diya sa Mahayay, Sugod Southern Leyte, ha? Minor ako no ang injury kay gamay ra pero nagdugo ang ilong. Dugo ang ilong dili na minor kay danger zone ka na nga parte sa atong naong, ha? Pwede ka mamatay dia na doon na sa atong utok. So, any injury sa atong naong is dangerous na siya, labi na diya sa atubangan bisan di sa luyo na diya nga atong spinal cord dili na siya katew-tiawan, ha? Kaduhang pangutana, kung infection lang nganong wala man motalab ang antibiotics nga akong gitumar sa una, posible ka nga doon na pay laing hinungdan aside sa infection unsa ka? Well, kining infection manggod Simon, dili man siya sili ang antibiotic sili nga imong imnon nga muhang dayon. Ang antibiotic it will take days. Actually ako muhatag og antibiotic amoxicillin unsa pa man diha mga third generation cephalosporin. It will take mga 7 days or 10 days before na mahup-hup ng unsa pa may naghubag diha. Ayo pagtuo nga inom kag antibiotic karon inagkaugma muwagtang na dayon na. Nya mo matter po diha ang dosage pila ka milligrams. Basig giinom nimo 100 milligrams lang. Ako kung na-infection nga grabe gyud kayo akong iresita 500 milligrams 3 times a day for 7 days. Ha? Yun ana. So kulang pa siguro sa strength or miligramo ang antibiotic nga imong giinom ug ang kadugayon sa imong pag-inom sa antibiotic before na mahup-hup na siya ang kuan diha ang imong hubag, no? Nya bakayami prepareham na sa kung na tambagan nitong isang adlaw. Maintain a good oral hygiene. Kinahanglan gyud nga limpyado ta kay ug na magani hugaw diha makuhaan na sila dili mo daghan ay mugmug nimo brush you mugmog salt water katabang na mugmog niya ayo imna mugmog niya ibuga ayo gitunla yung naikagaw gituni mo na madto niyo simong tiyan
Okay, sunod nga pangutana. Nagkadako siya og nakagrabi o nakagahi rather. Mura naman hinuon siya dako nga bukol sa akong papangig. Unsa man maglisod na kog istorya og kaon. Gani perte na nakong lauta ron. Lahi na gyud kaayo sa una. Kung operahan ni mga pilaw po kahay kinahanglan nga kwarta. Well, akong suggestion na ni Simon, no, naroon ka sa Cebu City. Ato kaning ipa-x-ray imong papangig kung naunsa ni siya, ha? Atong ipa-x-ray o wabay na dislocate dia sa imong jaw pag biras imong ngipon nga nahingo nga naputol, purbidayon na usba, ha? Or atong kang ipa-laboratory examination. Mga maginaya mong SOP, Standard Operating Procedure sa mga doktor. Di naman mo jump into conclusion na mauna kay guided yun ta sa laboratory results. Ha? Dili kay magdali-dali. So, kung nakasospital, mo undergo gyud ka og series of laboratory exam sa dugo, sa ihi, sa tai, lang og mga diagnostic procedure like X-ray, MRI, CT scan, mao na mga pagahimuon. Okay? Sunod nga pangutana. Doon na kay government agency nga makatabang nako ining kahimtang na ining Cebu City Medical Center, ha, bago na mga tong mayor karon. Congratulations dai Mayor Archibald o Vice Mayor Tammy Osminia, hinaot nga magkasinabot mo din sa City Hall, ug din sa atong lalawigan sa Sugbo sa Kapitolyo. Congratulations to newly elect Governor Pam Baricuatro. Actually, proud sa ko kayo. Kaya ningon to akong anak nga graduate og medicine sa Cebu Doctors. Classmate ko no sila og ang anak ni Pam Baricuatro. No, classmate sila. Anak ni Pam Baricuatro, Governor Pam Baricuatro, anak niya nga doktor, classmate sa akong anak sa Cebu Doctors College of Medicine. So, I hope nga okay ang pagdumala nimo dia sa atong Kapitolyo o atong buwas-buwasan ning suroy-suroy sa Sugbo, kundi atong i-improve ang mga health facilities, no? Dato iniingon ang tuburan ko no hospital sus burbida aram paita na, no? Arwa ko daghang kaila das tuburan ng mga tennis players, no? O nga bagol ko ning labay dito sa Karkar Provincial Hospital, ningon to nga kung ikaistorya nga kumpleto ba yan na siya diado kog mga ICU nga kahimanan, pero wag yun magamit kay way doktor magdugay kay mao ni mauna. Dili priority sa atong gobyerno ang healthcare, dili priority. I hope this time around ma-prioritize na nato ang atong healthcare. Okay? Ikaw pa ito katapos ang pangutana, mao na to, no? Mga government hospital, among doolon, parang makatabang ngayon imong problema sa imong hampapangig, no? Ha? Likado na siya, Simon, ha? Ayaw pagtuo nga simple running ingon ani. Kay bakog na ay kagaw diha. Doora kayo ning mudagan diha sa atong central nervous system nga mao ang atong utok. Alright, so inaot nakasabot ka sa akong speaker nimo ug ngadto sa libuan, millions nga mga naminaw nato sa atong programa kini nga akong suliran, si Barliso ug si Albero diya sa Middle East. I hope okay rin yung kinabuhi diya, no? Kay gubot ba ya diya sa Israel ug Iran. Wa ko idea unsa kalayo ni, no? Wa pa ko kana ang lugar, ha. Nakana na kog Dubai, nakana na kog Egypt o Portugal, Italy o nakana ko ng lugar, Amsterdam mo na, pero ang ubang mga lugar wala ko kana. Makoy idea ako sa sitwasyon diya anang kita maginyog Israel o Iran, wako kana. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makananayon ng paminaw sa atong mga program sa Ramen. Taas kita greeting din sa atong lugar. Sa mga legal mga problema, anda mong tagana sa atong nailinbatan nga mutubag niya na. Ug until the next time, hasta la vista. Bye-bye!